amo sa Danao nga iligal nga nanagat sa kadagatan sa Talisay nadakpan. Duha ang patay samtang duha ang samaran sa pinusilay nga nahitabo atol sa illegal drugs by bust operation. Patayng lawas napalgan nga gisulod sa usa ka maleta. Upat ka mga empleyado sa munisipyo sa Mualboal positibo sa paggamit o ginilig nga drugas, samtang tulo ka mga empleyado misibat sa surprise drug test. Mga empleyado sa usa ka discount card company nireklamo nga usa ka scam ang ilahang kompanya ug wala na sila sweldohi. Ayaw nga konsumbo ug kabisayan. Ano ang labing lampas ka mga balita hatod kaninyo sa kinatibuk-ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Palilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipaning kamutan karon sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force nga masumpo ang mga illegal nga commercial fishing kay gawas kadi maayo ang ilang mga pamagi apektado sa diini ang mga gagmayng mga mananagat. Usa ka motor bangka nga gikan sa dakbayan sa Danao ang nasikop kaganihang kadlawon kay naabot kinig pagpanagat sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Naaktuhan sa mga sakop sa Philippine Navy o Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force kaganinang buntag kining usa ka motor bangka nga illegal nga nanagat sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay. Kini na maoy ikaduhang higayon nga nadakpan sa Task Force of Navy ang FBC Gisnor nga gipanag-iya ni Norma Cascaro nga taga Barangay Luok sa dakbayan sa Danao. Kapitan, Eman. Ikaw, Kapitan? Ay, Maron. Ikaw, gihap. Sama ni siya, oy. Tiwason ni mo, tiwason. Gipasabot ang kapitan sa maong motor bangka nga si Pablito Hermosilla sa nahimo niining kalapasan kay wala kini mo kapakita og muha gikan sa lokal nga kagamahanan sa dakbayan sa Talisay. Ang maong panagatan nisud sa 13 km radius o 5.8 nautical miles sa kadagatan sa Talisay hinungdan nga kini gidakop. So inyo aning payaw? Dili. Unsa man yung papel rin? Nuga. Mo na tuga. Kamo na nuga. Ano sa tuga? Tuga na nasilip. Gong. Pull out na mo. Wala na na. Dakop na. Sige na. Declare na daw palihog. Gimanduan kini mga mananagat sakay ining mga pambot nga nag-alirong ining usa ka panagatan nga pabiyao na diri sa area aron di sila maapil sa pagpasaka og kaso. Duha na siya dakop, second offense na siya. Kinahanglan ko kini file ang kaso. Mao naman ni gikasabutan dito sa Kapitolyo. First offense, multahon na to, dako nga multa. Second offense, kuha na gina siya. Dakop na gyud. Kanang file na gikaso, ma-blame ba mi ninyo dili. Gibanaban ang dulan sa napulo ka kilo nga tamarong ang nakuha sa task force, human busluti ang pukot aron makabuhi ang mga isda. Nasayran nga sa matag kilo nga makupis kang isda dunay multang 5,000 pesos. Target unta sa maong operasyon ang usa ka commercial fishing vessel nga gipanag-iya sa taga Usamis. Gihulagway kining lisod dakpon kay giingong dunay padrino sa dakbayan sa Sugbo. 9 to 3 a.m. Dirito ang usa ka duha kadagko nga panagatan nga nagsonar. Kato sila barko na gito siya. Nagsige og badhas-badhas dinhi. Nagsonar kana illegal gyapon na siya ang pag-scanning o pag-sonar gamit og kaning mga super lights. Dugan ni Madrigal nga bisan asa wa nay luna ang mga commercial fishing kay padayon nila kining dakpon aron maundang o kaha maminusan ang illegal nga panagat sa Sugbo. Gingong mitiabaw na ang gagmayng mananagat ug duna gani uban nga mudangop sa iyang buhatan nga maghilak samtang misumbong kaniya. Hangyo ni Madrigal sa mga tag-iya og commercial fishing nga ihatag na lang sa mga gagmayng mananagat ug mubiya sa pagpanagat nga gidili sa balaod. Daghan na magkuha ang mga mananagat dito sa norte, dito sa Kiningdaan, Bantayan Islands. Daghan na kayo ang feedback nito. Daghan nagkuha sila after nga ang ubang mga commercial fishing nang gawas na, wala na musod, wala na ma-engage. Proven man gina siya. Lipay kayong taon sila. Mana nga mas maayo nga. Ihatag na lang yung taon ninyo ni sila, ha? Ray Pasaporte, News 5. Apektado sa cost cutting ang mga empleyado sa General Services Office sa University of San Carlos Talaban Campus, human sila giterminate sa pamunuan sa maong tunghaan. Andrea Patenia, Sugilimi.
Nagrally at tubangan sa University of San Carlos Talamban Campus ang dulan 80 ka mga kanhisakop sa General Services Office sa maong tunghaan tungod sa giingong iligal nga pagtaktak kanila ug pagsirado sa ilang departamento. Ang ilang termination epektibo ni adto pang Mayo 15. Dako ang pagtuo sa presidente sa Union nga si Joverito Contratista nga union busting ang gibuhat sa USC ug gani wa pa nahuman ang pagpatuman sa ilang collective bargaining agreement nga kutob pa unta karong 2016. Ug daghan pa kunong departamento ang planong siraduhan sa maong tunghaan. Naasa kung una lang, which is an illegal termination ng ilang gibuhat tungod kay wala may igong hinungdan ng ilang pagpanira sa General Services. Wala gyud cost. Nya ang pag-terminate sa nila namo wala sa cost. Wala kami musahan ng ilang terminaton. Si Romeo nga usa ka pintor sud na sa 22 ka tuig, puwerteng guula siyang gidangatan ug wa na siya masayod kung asa mokuha og ipa-enroll sa iyang mga pag-umangkon nga gipaskwela karong school year. Sa Notice of Cessation of Business sa USC, nagiliwatan niya itong Abril 7, nakalapid nga nasabutan sa ilang Board of Trustees ang maong lakang, humanasuta sa usa ka pagtuon nga dako na kaayo ang gasto sa General Services Office ug mahal na kaayo ang expenses sa tunghaan kung ila pa kining ipabilin. Ang pagsirado sa GSO, usa kuno sa ilang mga cost-cutting measures aron mas ma-allocate nila ang ilang pundo alang sa edukasyon. Gilapid nila ang Article 283 sa Labor Code nga mahimong makatangtang ang kompanya ug mga empleyado aron malikayan nga maalkansi. Hinuon misaad sila og separation pay alang sa mga empleyado na ipareho sa katunga sa ilang sweldo sa usa ka buwan alang sa matag tuig nilang pag-alagad sa tunghaan. Andrea Patenia, News 5. Mukabat sa 1,500 ka mga empleyado sa saka advertising and marketing nga kompanya, mikiya silang employer kay wa sila sweldo sa sakabuan ug kalit nga wa na sila pasudla sa ilang mga buhatan. Chinky Baguio sa Ginlimi. Nagpanon sa City Fiscal's Office aron nga musangat sa ilang formal nga reklamo ang pipila ka mga empleyado sa Vinta Advertising and Marketing, usa ka kumpanya nga nagnegosyo sa pagbaligya og mga discount, privilege ug insurance cards ngadto sa ilang mga kliyente. Sa joint affidavit complaint sa mukabat 1,500 ka mga empleyado sa maong kumpanya na masangil sila nga wa sila makadawat og sweldo kapin usa ka buwan na. Matod sa branch manager sa maong kumpanya nga apil sa mireklamo nga daghan sa ilang mga customers na suko dihang wa dawata ang discount card sa mga tindahan nga giingong partner nila sa negosyo. Mao nga alang nila usa ka scam ang ilang gisudlang trabaho. So there are people who will be backing up us in terms of evidences nga ang cards wala nag-work and everything para we want this operation to be stopped. Nagmahay si Genesis Seno kung nganong mibiya sa iyang kanhi gitrabahoan bugti sa gisaad kaniya nga posisyon sa Vinta. Nagpatupatong ng utang na mo kaya sa mamamig sa ligan sa sildo. So nahitabo ato ng reklamo niya ingon man siya nga about sa mong sales daw. Matod sab ni Wilson katakutan nga naaghat sila sa pagpasaka og kaso kaysa nakalabay nga Lunes na kurat na lang sila dihang di na mo function ng ilang biometrics ug wa na pasudla ang 1,500 ka mga trabahante. Amo lang ta nga makuha among sweldo kay dili sa lalim nga motrabaho ka na wala ra kay makuha. Gawas sa kasong kriminal, mupasaka sab sila og reklamo sa buhatan sa National Labor Relations Commission kon NLRC ug sa DOLE kabahin sa isyu sa ilang suhulan. Suway nga gikuhaan sa ilang habig ang Vinta Advertising and Marketing apan way mutubag sa ilang telepono. Jinky Bargio, News 5. Upat ka mga empleyado sa munisipyo sa Moalboal na palgang positibo sa paggamit sa gidili nga drogas. Usa ka surprise drug test ang gihimo kaganina apan dunay tulo ka mga empleyado nga nakasibat. King Perez, sa Ginlimi. Sa labing unang higayon gihimo sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council kon si PADAC, kauban ng PIDEA 7 ang kinalit nga random drug test gawa sa Kapitolyo. Sa lungsod sa Moalboal, ana sa 80 ka mga empleyado ang mipaubos sa drug test ug upat ang napalgan nga positibo sa paggamit sa gidili nga drogas. Igo lang sa pag-facilitate ang si PADAC sa drug test, samtang ang LGU ubos sa pamunuan ni Moalboal Mayor Inocentes Cabaron, mao'y mubayad sa mga test kits nga mo kantidad og 300 pesos matag usa. Sud sa kapin na po katuig nga nanrabaho sa Social Welfare Office si Epifania del Arco ug karon pa siya nakasuway nga magpa-drug test.
Okay, kami ang putanan. Awa po ka siguro kay nabay kagabi to wala ba? Di man tayo magsikip-kuyog nila. Alang kang si PADAC Executive Director Joey Herrera na interesado sa pagpa-drug test ang mga mayor sa mga trabahador sa munisipyo, human nasikop ang market administrator sa lungsod sa Dumanhog, human gituuhang nagdumaong drug den. Usa si kabaron sa mga mayor nga unang nipadayag sa interes nga ipaubos sa drug test ang mga sakop. Gitunong sab kini sa si PADAC karong adlaw sanglit pista sa Moalboal sa miaging semana. Siguro ang iya lang sa karon nga ipakita niya sa katawhan ni small bual nga dili siya mo tolerate og kanang drug use. Sila mo gasto sa kuan. Like siguro palit og testing kit which is minimal naman na. Usap po nas mga rason nga ang anong gibuhat nako kay nako yung mga informasyon nga ang akong ubang empleyado ni gamit ko ng mga dugas. Gani nasayran sa mayor nga tulo ka mga empleyado ang daling maikya sa pagpahibaw nga drug test ang himuon. Inay usa ka General Assembly. Taktakon sa mayor ang empleyadong mapamatud ang tigamitan og drogas. Sa dito makandak og examination, pa-explain na ko to nga anong nisibat sila. Kay murag klaro na kayo. Ako ang ito ipagkandak, bahala na mo gasto me kay itong tulo. Ako ipagkandak to sila usab. Apan nasayran lang nga si Mayor Cabaron ang nagpa-drug test sa mga elected officials sa lungsod. Amo gud nga gikuan ra kani mga empleyado niya. Wa man to sila kibaw willing kay to sila nga mo pa examine sa kibaw pa nga hasta ang mga elected. Walang problema ko palitan. Mag-meeting ang League of Mayors sa kuan, like si Mayor Diamante patawag siya. Kung maad tumingat to, di man may kapugos sa mayor nga i-drug test. Actually covered sila no, but to set kanabit ang gitawag nga drug-free workplace, appeal man dyan na officers and officials. So, pwede man guna nga, di ilang sila karon, pwede sila later on, within the year, mamang na ilang kasagaran buhaton nga rason. Mag-abot lang ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council nga modangop kanila ang mga mayor sa mga dakbayan ug lungsod sa probinsya, sama sa lungsod sa Moalboal nga magpaubos og drug test ang ilang mga sakop aron makabot ang tinguha nga mahimong drug-free ang mga buhatan sa kalungsuran. King Perez, News 5.